Anyang laki din! Dayto iti para kada kayo, nanang. Anya ngay daytoy. Duster dayta. Awan pa'y limpyo pang balayo ang makita. Puro abot-abot dagiti pang balayo abado. Anya laki din. Dayjay ka timayat ata presko. Nangro na kat nagpudot ito ayan tayo. Apay, saan nyo kayat ti agbado iti baro a duster? Kayat ko baro ko naman. Ngam saan mo't nga importante daytoy anak ko. Urno ngam kidi ati kwarta. Ay, syempre, agur-urnungak mo't laeng nanang. Naira na laeng adakil tinaglakwak ita. Iso ana panunot kayo nga ingatangan ka ni tatang. No kasta, adamat kinitatang mo. Ay, adaan nanang. Itad kuntumat, inton sumangpet. Daytoy mati para kada kayo, tatang. Anya man na ito yun, alagkas-kastusang. Anya lakit din. Agpada kayo lang kanina nang akaslasaan anaragsak no kasta nga dagatang para kada kayo. Saan ba't nga iti kasta, anak ko? Ay naragragsak ko ba? No makita nga dan kayan-ayat po. Manuntitawan mo. Ngam awan pa'y nobyo. Aday ta kayo man ako nakon tatang. Anya nga rin ti maramidak nga ino awan mo may lawan nga agaram. Apay no si kanti agaram. Anya? Ay, nakababain mo ta tatang. Babae akong agaram akit din. Ato di tatamamok a babae tinag-first move. Apay, awan kurso na nam iti kalugaran tayo. Ay, pakpakawan mo ta no siyak ti agaram. Inton aga pa kami to, ang mga no isingir na lang nga siyak ti nagaram. Kit di gabi lasing patipil siya pa. Di saan aman nakiapa. Kundi ayatun na kanto itinapudlo anak ko. Nugasat ko ti maadaan iti asawa, maadaan anak tatang. Ngam no saan ay katanya ngay nga rod. Tinapatag, adda kayo kaninana nga mga ayat kanyak. Nagam, ay dumteng to ti panawin. Amapukaw na kami iti inam iti na ito alubong. Kit agmay masakan to. Isong ano adda mailawan nga agarim kita. Isong batam kit dinatakos. Taag kasar kayon. 13 taon mo ni. Ay, sus. Saan aday ta ti pakaburiburan ti panunot yo tatang. Awatan nyo kit din da ito short pan kansando a ginatang ko. 7 a pares da ita. Ti bayad ti kamote empredo. Ay, agyaman na kalo rin. Imbaglaki din adda kang agat-gatang nga ti produkto na Saan min akasapulan nga agbiyahe niya ilay. Iso nga gagat kayo latang agmula predo. Tagatangak dagiti mula yo. Papaya nga awan tila ako manalom a papaya. Ay padasat ti mapanagkita kadagiti mulak a papaya. Bareng adda na loom. Urayan ka nga rod sakbay nga agbiyahe ak. Isupay nga ibiyahe no ada na loom a papayam. Pangipanam ngay kadagitan na loom a papaya, manong Prido. Mapan ko ilaho kin ni Loreng. Rason mo sa amot ti mapan naglakaw, ngam kinapudno na korsunadam ni Loreng, manong. Anya kurso na da sa umit. Asino ay mo tagkrasi di ka naglaad. Anya lahaki din. Uray na laad ata, big time. Sigurado nga do ti kwartana da jay. Takanayon nga agbiyahe nga aglako itinatay. Ayuna niya. Balasang pa ni Loreng. Anya nga tanong padasem nga armain, manong. Sumaya ti biyag mo, no da ti maasawam. Tadama ko na, business na. Ayuna niya. Pulos mo nga minasaan ko ako kursunada. Urayin na, basta sumaya ato ti biyag mo, manong. Sana kas ita, kakaasi kang agtaltalon. Nakakutkutong ka. Numaasawam ni Loreng, saan kanton nga agtalon. Kadwa amtaw nga biyahe tinatayong manaw. Nyalaki din.
para kin kaloring. Ha? Ne, apay nga ikan na kiti sabong? Agayata kin kaloring. Katsapay la kuma, tadanamnamakin ka. Ha? Agpaiso ka diday ta nga ibagbagam? Oo, Loreng. Talagang agayata kin ka. Diyak namnamaon nga damat gayang mangayat kanyak. Ay, apay nga ya siyak ti kinayat mo. Kat nagadumot ti napipintas dita. Kat napintas ka mat, Loreng. Napintas ti ba nagpuspusom? Kan nagagat ka ba? Panagkunak, agbagay tayo. Gaputag padataan nagagat. Excuse me. Pasensya kayo na. No makisampitaw ako, kada kayo. Ding-dingga kami, hindi panagtungtungtung yung kahit. Panagkunak, naskal na makiasawa ka Loring. Kaya't ko ni Fredo, aparakin ka, tanagagit. Isuasaan mo na panunutan, sumpat mo, anak ko. Agkasar kayo kinsin. Ni tatang mat, nakababain mo tikas tangar aramidan nyo. Oh, hindi kita nakababayin. Sana nakababayin, anak ko. Saan mo na aparigatan ni Fredo? Tayo sunto mo lang, tayo pagtulungan na. Agkasar kayo, ang lalaki din. Itatagasawa Fredo. Nasken nga rod atulungan nak iti negosyo ka. Ha? Kasano ka hindi pa nagtalon ka? Ay, saan kan nga agtalon? Ipatalon mo laangan ti talon mo. Takaddoan nak nga aggatang ken aglako itinatnateng ken prutas. Sige nga Roda. No isuti ko na. Amom ka diti agmaneho? Amo ka. Gumatangak nga rod iti lugan ta imanehom. Isu ti usaran ta nga agbiyahe itinatnateng. Ada kwarta mo igatang mo. Awan mo pulos kwarta nga eh. Ay, ada urnong ko. Nga basit laang mata. Umanay matngatan nga igatang ta iti second hand alugan ta. Isu ang aron, Lorraine. Kat, kumusta kayo mo't ngay kini Fredo dito kaipatpatakder abalayaw? Ayos kami laang mat nanang. Nasingpot mo't laka din ni Fredo. Ay, nasingpat mat nanang. Ken siyak mat ti makakaamong agdesisyon. Di nak mabibiyangan. Wan mat amin ken kuana nga ibaga. Ay kat nasaya at nga ron ano kasta anak ko. Kung naklakit din no agbakbakit ka na balasang. Ni Fredo siguro tinaituding agasat ko nanang. Ala, say-saya atin yung nga ron Katsapay la kumata iti kabiitan apanawan. Ikanda kami matan kinitatang mo iti apo ko. Kita mantalang amitan manong Fredo. Apit lang ha. Gapotasaan ka nga agtaltalon, timo daw kan. Kanya limokmag ka pa yan. Nagmayatin ta pagbagim manong. Gimwapo ka mo iti kastaunay. Na, kasala ko ng mutapangit kasigod. Ay kit pudno mo manong. Ita kit nagbalin ka mo iti na tao. Supra ka mo't. Pwera ang manong. Dakkelan ti nagbaliwam. Makita mo ita, ti pikto na dya insurok king ka. Hun nga Rod. Mariknak mo't laang tigimin awaan ti biyag ko sa ka. Ibagbagak to magking ka manong. Iso asaan na masasayar ti rignam, ibagbagak ka nagbalin ka na tao. Hanya laki din manong. Rulay, lumugan kayo ni Tikadwam. Ay, si ka mag-aam na ita manong Fredo. Lumugan kayo. O may kalori, lumugan tan. Sige manong.
Sa di nung tipapanan nyo aya, dahil tulod kayo, tamnusan kayo magmagna. Itulod ko ni Lori di ta balay da, manong. Kinaduak ta da pinasyar na agayem na. Kayan ayat mo ka din ni Ading Lureng? Agar aramak pailaeng manong prido. Kas nagayam. Sige nga Rod, tayo tulod kayo. Ay, naimbag pa'y da di agayam mo ta nagmayatan ti biyag na. Idi kat padpadam lang ang marigrikat. Saan mo't abimak nang no saan agapukin ni Loring? Uray basta bak na ang itan ko naman. Bak nang agpaiso, saan mo't anapintas di asawa na? O, di agbabae latan iti napintas. Babae ka, kastaki din ti bagbagam. Siyempre, anya di kagunggunaan na ngay abak nang no saan nga usaron ti kinabak nang na. Apay nga taakas dyan ti pa nagkita kanyak ni Lori. Itay naglugan da iti lugan ko. Kasla nagpagkat ti pa nagkitkita na. Kasla da kayat na nga ibaga. Wano? Kras naki de. Mga rami da kiti pamuspusan. Tapno kita kami. Nagpintas ni Lori. Kaubingan na. San nakaskin ni Lori alaad? Mabalin ko, apagbalinin ni Lori, a babae, no kayat nalaki de. Si kamat tada dita sirok ti kayo, ading Lori. Asino ti urayam? Agur-urayak iti pagluganak manong. Bapa namaya. Agpaili Umay ka na, tagpaili akmat. Mapanak agbayad iti bilmi iti kuryente. O sige manong, kaya't kumanti lumugan kan ka. Ay, lugan mo kunak kuma. Ala, mangan ka mga naling. Ato, to in order ko. Awan nga tati makakita ka data ditoy. Awan mo siguro? Kung uray man na da makakita. Awan mo't madingar aramidan ta. Mangmangan talang mo. Amo, Manong Fredo, magustuak man ti lalaki akaskan ka? Ha? Tapay mo. Wan ata aminan, addakan ka. Madamot yun asawak. Armon ka kuma. Awan mo't parikot kanyak madan asawam. Ha? Tinapatag, sa anak abaybayan, kan maitid mo amin akasapula. Oh? Agpaisaw? Agpaiso! Naragsak ka mata si Mang Put, Fredo. Wala ta. Awanan sa pulag iti biyag ko bakit. At dami ng kanyak ita. Agpaiso? Uwan mo. At dami ng kanyak, Lore. Anya aluri. Ha? Nailawan ko matan. Shortcut ti Loreng. San ka di napimpintas no Lore ti awag ko keng ka? Ay, iyak kayat. Adan sa bali nga akin nagan iti dayta dito'y lugar tayo. Kay kayat kulat ta tinagan ko tiyawag mo kanya. Ay, sige, no saan mo akayat? Di Loreng latan. Pasensya kan Manong Orly ngam isardeng mun ti umay dito'y balay. Gapo ta basted kan. Anya? Nagkasang mutin na ito panang basted mo kanyak, Lori. Nang namnamak pa'y mut akayat nak. Sorry laangan ngam naamiris ko nga awan turong tibiyag ko no si katipaki asawaak. Gwapo ka nga agpaiso ngam amok adinak maipaayan iti napindas a masakbayan. Asino ngay nga rin tinabiro ka makaipaaiking ka itinapinta sa masakbayan? Awan bibiyang mo iti dayta, Manong Orly.
Kasta, binasted mo ni Orly? Wanfredo, awan tumat lang ti maganap ko kan kuana. Nasayad mo nga ron no kasta. Kaputadyak kahit nga adda kaagaw ko kin ka. Saan ka amadanagan? Tasi ka lang ti biyag ko awan sa bali. Kunaklaki din no kaya na ayat mo ni din ni Orly. Ngam, nasayad mo. Saan mo pa asinong bata? Planok mo't ko man asong batan. Ngam, idinakita ka bigla. Nagbaliw adagos ti panunot ko. Imbaglangan at inlugan kayo iti tiday di agon daway. Talaga siguro anay kadang ada tati para ititunggal maysa. Alangarot, magandan. Kalpasan na, ag-check-in tantang. Saan arumbang amarabianak, tama nga lumakadlaw ni Lorraine. Traidor at talaga daya manong Fredo. Jakla yung pagar pa babae na gaya man ni Lori. Naskin nga ipakita ka ni manang Loring dagiti video kin ladawan anaalak. Manipod iti restaurant. Aging ka nga imunag da iti hotel. Awanan ka iti bain manong Fredo. Isumot laga mabinasted na kun ni Lori. Tagayam, addan relasyon da. Adda lang aro din asawa na kin napintasin ti biyag na. Saan pa ilang amap na? Oh, apay Orly. Aday bagam ka ni Fredo. Awan ditoy, napan nagbayad iti bill mi iti silaw. Amok ngawan nito manang Loring. Oh, apay nga rod nga imay ka nga eh. Imayak tapno ipakita king kadag ito Anya nga minday tayo. Mabit lang. Taday pabuyak king ka. Manang Loring. Nasaya at matanagawid kan, Fredo. Abay, ada ka di paramid mo, bakit? Adda, Anya na ita. agimpaki kan, kat pumanaw kan itamat laang. Ni. Apay, paparawon nak mo tan, bakit? Awanan ka itibain? Syakti na magbalin kan ka tao? Itatanan anay ka na tao? Isukat nakmutan iti ubeng kan na pinpintas? Ni. Anya ka din ita kay bagbagam, bakit? Ay, saan ka na makapaglibak? Imay dito'y ni Orly, kat ada impakita na nga ebidensya. Manipod iti panangan yu iti restaurant, agingga iti isasarek yu iti hotel, akadwam dayjay alori. Kuha bakit iti? Isumat lagayam alori. Kunkunam kanyak, tamay lawlawan ka lang amang ibalbalikas itinagan na. Pakawanan ako, mabakit. Sorry na talaga. Isin ako ni Lori. Pumanaw ka ni tamat laang. Ha? Gaputa inamin mo't laang ni Orly kanyak. Asaan nak nga ayatan at ilaang kwarta ti inayat mo kanyak. Oo, sana po lunay taluring. Urayan niya pa'y tibagbagam. Saan ako na mamatikan ka? Ala, agimpaki kan kat pumanaw kan. Tilaang badom ati mabalin mong alaan. Anya? Kawanan ka itibayin, Orly. Gapukin ka, insinan akong tasawak. Sikat yawanan ba Inaagaw mo ti babae nga yatak. At dalang arudan king kati amin. Agawan nak pa ilaeng. Gaputas siyak ti kayat ni Lori. Kayat nakalaeng gapo iti kwartam. Amumot nga armak. Inaagaw mo pa ilaeng. Isu akwitstan manong. Agpada talaeng anapukawan. Anya laki din. No, para ka ni Juan. Para ka ni Juan. Kat para ka ni Pedraw. Para laang ka ni Pedraw. Saan ka nga agagaw? Iti saan mo ako kwa? Anya laki din. Papagayam. Ditan tinagpatinggaan ti may sapay apara. Dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insurat ni Miss Grace. Isang sagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay.
Anyang aki din! Awan ikas na ka mapan gumatang iti si daan lakay. Pangaasim man da si kanti mapan gumatang. Saan akayat ni baby ti maidiso? Iso asi kanti mapan. Ison ti pangrabyan tayo. Anyang ingarot di mapangkugatangan bakay. Gumatang ka iti may sa kilo a pork. Kan gumatang ka mo iti kagudwa kilo a sibuyas kan bawang. Mangkita kan tumatan ija store no dala ko ni Antimona anateng. Iso ti isagpaw. Ala, iyag mo nga rin din tigatang kaw. Tinakaw. Tasan pa yan nasip ngay. Malaam ti wallet ko dyan ti pungan ko. Yag mo ditoy. Pangaasim, ta saan mo man ang akisayan ti kakaiso na nga iduldulin ko. Inuutak dahi dyan pang abasto tayo. Paya. Huwag ka day. Dadag mo na ya, Linda. Da nagtarupam, amok ta ugalim karag. Ha? No kasano ka paspas mo nga agputot, isumot ti kapaspas day ta ima mga agala iti baryak iti wallet ko. Ala, paspas! Papanam ngay, pare karag. Inak man na jitir sina niyo na isparay. Apaw. Mapan ka kati gumatang, wano mapan mula pa siyaray. Si kaki di mo pare. Inton kan, nadan nakangagking ka. Nariga tayo nung makadaanong kanilinda. Pudno ti bagba ko naktumait. Ay na, mapan mo man ang sirip-siripan ti papaya day ayunis. Anya? Amok dagita gargaraw mo karag. Apaw! Si kaki di mo. Dita ka man lang. Hala, inakaw. Tama nga nag-close ni Yunais. Yak makagatang iti si Dain may. Inya laki Dain. Maladitakan! Anyat gatangam manong? Kwa, adeng. Oh, kasla nalipatan niya matan anyat gatangan niyo. Kwa. La, nalipatan niya talagan. Anya nga minay tigatangan niyo ko ba? Amangan kitnimat ng si daan tigatangan niyo. Ha? Ayun. Si Dain kuma, adeng. Ay na, nagpintas mo tanda ito ya. Babae. Sakit nakasyos. Kan nakasandulaan. Oh, manong, kumitkita ka matlatakan niya kon. Anyat gatangan. Ay, kwa, adeng. Ada ka dila kumapor. Si kakit dimot, nabiit pa'y anaglukatak ditoy. Awan pa'y freezer ko, isungawan pa'y lakok a pork, kas kada frozen. Anya nga rutila kum asidaan, adeng. Dagito lang manong, canned goods, noodles, kan tuyo. Anya? Adakan ka manong, no gumatang ka. Mala, ilakwan na mga ruditi dua supot ato yaw. O sige, mabit lang manong, bali 120 amin, ta 60 ti maysa. Ha! Pork ti impagatang kukan ka, ngam tuyo tinapan mo ginatang. Ay na, saan ka ngagbili-pili man? Isong arod dadala ako na. Aniya? Agsida tayo tulangan iti karne iti sa balingal daw, apo ya. Ijay istor ni Antimona ti kunak apaggatangam. Naggatangam ngamin aya. Nag-close nga roda, iti store ng timuna. Iso na pa anak ko na iti sa balingay store. Apay no nag-close, saan tayo ngagsida? Kasta ka day. Iso na pa na nangalay iti sa balya. Kunak lakit din no makasabawak ita. Saan mo't gayam? Ay kat sa bawam na ito tuyo ah. Unay, awan tayo mo pa saong. Nga kilutuan ng tituyo. Siya akong ti mga weri, ti anak ta. Mala, sublatam nga rod, ta siya kung ti mapanagluto. Siguro, ada na pa na ni nana mo na idinaminsan nga aldaw, tata. Ha?
Naminsan nga daw. Saan mo tarimrimuhar? Ha? Kayat yu asawan? Saan arimrimwar ni Antimona? Saan ang nagsarsara iti tersena yo? Agsira nga may tilang rabi. Si kaki di mo, tapaya. Imbaon ko nga men, amapan ko magumatang iti pork dahi akarag, idi na minsan nga aldaw. Ngam ko na nagsara kayo kano? Ay, diyan, nagsira nga ibagbagana. Kahit saan mo na nagsira ni Auntie Mamuna? Ang sa bagay, ang mga nurabi una yan, hindi daw may kumagumatang ni Karag. Saan mo tata? Siguro alas 5 dahi iti malam. Anya? Ay, saan? Saan kami pa nagsira? Hindi kasi nga oras. Kahit sa dinungar tinapanan nagkatangan nga ay. Jakman amo tata. Isu nga imbes akar ni ti baboy kumati si daan mi. Saanan ta nagbalin mo tan atoyo. Salit! Ay naman amok no sa dino tinaggatangan nila kay mo iti tuyo. Ha? Sa dino kumakumare? Sa dino pa'y kumangay. Nilangot yunis, taglaklako iti ado-atuyo, dito'y banda tayo. Anya? Wan mare, among kati, naghapadamanan ko kinibayaw ko iti na minsan. Gaputa ka na yun ngamin amapan gumatang ni bayaw ko iti tuyo nga ures saan met nga imbaon ti kapsat ko. Anyat kahit mo asawan? Ay naapaw, saan met ngamin atap numapan gumatang ti papapanan na ijay. Kung kundit lang agumatang, ngam ni Yunis matgayan ti mapanaser-seripan. Anya? Kung mare, amumutan ti panagbadbado da di ayunis. Kurang lang kat makit-kita ti kararuan. Ay, sumat lang arod at kayat nila kay ko ti mapmapan ijay. Kundi gatang iti tuyo, tagayam, ti papaya ni Yunis ti mapanakit kitaan. Ay, maminsan pa'y da diya karag. Makaraman day jay kunak tumat. Ay. Enton kwan, matiliwan na ka ni bakit mo amapan mo sirsiripin ni Yunis. Masulik lang arod tamatam. Sigakin di mo panay. Saan naman man? Paray, ina, pudno man ti pagbagak. Nagsiksay at talaga na yayo nice. Anya? Ura yasin wala lakay. Mapresar na, ti kinapintas na dayay. Kamaysa, ubing pa siya ka. Ay no, nagpintas na talaga paray. Ay, jakamukin ka pare. Basta, napintas kun siksay dayayo nice. Iso asa anak amam uma mapan gumagatang itilako na to yaw. Kaputasan mo't ang makauma, tikin na pintas na. Anya laki day. Nenenenay, umawawag ni bagag kwa. Hello? Apay ayan mo? Ay, anak dito yan ti kumparay bakit. Abay aya. Ne, apay ayan ko ng pailaan kat malaman. Ha? Agawid ka man tayong kagumatang iti sidaan. Anya ka matan? Umunan tumanan nga agapon dagiti manok ngamsi ka. Salbag kit de. Ay, aday ta ka manan ako nakaon. Agngaw-ngaw ka manan. Malang, umaya kaon. Aday ta. 250 day ta karag. Umdas day ta nga igatang mo iti may sa kilo at tilapia. Ha? Tilapia ko na ka. Ang mga nuntin sumangpot ka, natangtukit din ti sangpot mo. Sikakin di man. Malang, inangaruday. Agkita iti tilapia jisindraw. Barang ada makita. Ado, ti aglaklako ti tilapia ijay ko naktumat. Sa balin tumanan ti mapan mo gatangon takitaam. Ay, mangibabaon ka lang. Am nagarupay lang di sa umay. Ala, saan ka na sumanao ta mga numapang orka? Ingkakit din. Sumanao nga. Nakalukat ti tersina nila kay mundong saan nga dyan ti paggatangak? Nagadong ka nga. Inakita ti tersina ni Yunais.
Ibagaktulatan ka ni bakit ko anak kasira. Oy, siguro, imbaon na ka ni bakit mo amapan kumatang iti si daen nyo, anya. Ha? Tapay, anya ko matibibiyang mo ang baklasing kaul. Anya? Imbaw na nga raw, kaya anya ko may tangay. Ay, kulang siguro saan kong amo ti kanayon nga aramidam. Ha? Ure, ado matinakalukat at resena. Amabalin mo ang paggatangan. Ngamjela taayan ni Eunice, tigat mo ang paggatangan. Anya? Ayos lang kan ka. Akanayon atuyo ti si daan nyo kinibakit mo. Basta masirip mo lang ti papaya. Dayja Eunice. Agpuno ka. Wan ko na. Ay si Kaki di mo bakla. Tila sa sawom mo. Oho! Amok daytan nga aramid mo. Iso nga oray ka na anak ni bakit mo. Imbes atay adda kumamat sabaw na ti pasidam. Ngam saan mat at tuyo mat ti mapan mo gatangan. Ay, agsaradong ka man. Napaisuan ka kidi itimbagak. Iso akasta ka. Hay, ipulong ka kini bakit mo. Kunamsa, salit ka. Ay, tarabitab mo na ito bakla mo. Nagang duto. Ngayon mga oras mo, ading balasang. Si kamat gayam manong, naimbag nga oras mo mat. Ay, agyamanak, ading. Anyat katanga manong. Ay, kwa, ading. Oh, kitkitang madlatan. Anyat gatangam kunak. Ay, kwa, dua supot ato yaw. Dua supot ato yaw, tikatangag, ading. Anya? Kasla ka ano lang, di may kakimatang iti tuyo Ita, kumatang ka manan? Ha? Ay, kwa. Ito kami ti paborito kasi dahil. Tunggal mga anak. Sana mawawan ti tuyaw. Kasta? Mabitlaang. Kasla day bagbagam manong. Ha? Ay, awan, ading. Ti ko na. Nagpintas ka, ading. Ada ka di boyfriend mo. Thank you, manong. Ngam kinapod no na awan pa'y boyfriend ko. Gasta ka day. Ano nagkanasain? Ang gayan boyfriend na. Kanayo naman ti may kumatang ito tayo. Bareng, mama. Hala, kitkitaan nakmutlatan manong. Ha? Mabitlaang talaak ti tuyo agat gatangam. Anya ka matan? Tuyo manan? Ne. Ang pa makaungit ka. Di ka kagihaman. Tadaginatang ko si dain bakit? Anya? Siyak ti agyaman? Ay hindi. Si Mundo. Kitwa na si ka. Ay na, di ginatang mo tuyo din na minsan nga aldaw. Ado pa'y tinabati. Sa ita, tuyo manan, tinapan mo ginatang? Ay na, aguuyong kansan. Kakaso no, di ka magsitsida. Isong arutadala ko da. Anya ka mo ting. Imbis nga giyamang ka, umanungit ka ba lang? May sila ang at istora mabalin na pagkatangan? Ha! Kunam kit napan ka manan gimatang ay titersena day di ayones. Anya? Kunam siguro no saan kung amuan niya. Iso akay kayat mo timap-mapan ay titersena day di ayones. Gapo ta pag-aayat mo lang ang asirsiripan. Maay-ayatan ka una iti panagpadbado na. Ay na, awanan ka iti bain! Ay, Linda. Amom si kakarag. Sipod pa'y kat maniyakol ka talaga. Ay na, duwa ti anak tan. Ngam saan mula tamay ka tita kinagsisirip mo, salbag ka. Anya? Agasan man, may salaabulan tinapalabas manipod na ganakak. Ngam tuyokit din, tikat katangom nga ipasida kanyak. Imbes at ada kumamot sa baw na. Ayat mula ang amakasirip iti saan arumbang asiripan. Ay na, nagmayat ka nga ibarsak iti deraas. Salit!
Bigbiga mga kakatawa ka pare Rodel. Kas ka lamang ininsulto ha. Ken, no iso ti panag ko na mga ison. Nya, Nagpigsama ti panang sipat ni pagad mo kay Dirabia. Nangag ko nga ro daging kay balay. Natitiling akpay siya. ha? Ti aramidam pare. Kundi gatang ka iti tuyo. Ayat mula ang masirip day ja ayunis. Apawan niya. Day tangi mo pare. Amano makadanon to kidikin ni bagagaw na rikatay. At damag ka pa nagbutang mo kinibakat mo pare. Ingam kastakit din, di mapan mo aramidan. Ag sirsirip, anya langit din. Ngam husto mo tinangag ko ako na nibagat mo kin ka pare. Kan anak na laeng. Imbes atay adda kumamot sa baon nati ipasidam. Ngam tuyukit din. Ha, nakamagmaga. Ay awan mon karag. Hoy, amom siga. Makadadahal ka talaga itel daw. Ha? Tapay? An-anwan ka aya? Ay, epal. Nakita na lang nagkakatawa din. Oh. Makakatawag lang mat Tamok nga min asinipat na ka ni bakit mo, idi na minsan nga aldaw. Kaya niya itang. Kalayon tumat nga min atuyo ti ipasidam kan kuana. Nga ore adumot ti mabalin agatangam. Ha? Kasi sirip mo nga min dayta. Di ka lang maikat nga min dayta nga ugalim. Agsisirip man niya. Ew! Hoy! Ew! Di mo mo ti sasawom si kabagla. Sarte nga nak, tamang ano niya pa iti marami ko king galo ko. Makaungat ka tapod no ti bagak. Agsisirip. Anya laki din. Agbaliw ka nga minan. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! Sino nga iti nakitak anabayag akasarsarita bitay bakla. Ha? Tinakamotor ka din, Ana? Diyan ang hisit, abarbasan. Wen, Ala, nakitak nga rod. Nabayag kayo ang nagsarsarita itay. hay, nagsaritaan mi man, di ba ipapan iti ref? Ako na nga utangin ken kuana. Bombay day jay. Anya? May salang amin ti ref ko. Kurang apang ikarga kiti lakok. Iso akin na saritak no mabalinak ang makautang ken kuana iti ref. Kasta ka day? Kahit imanugot mo lang. Wala na. Imanugot tagod pirak man ken kuana. Ay naimbag man. Husto tapno adagag paiso ti usaram. Tapno makaistak ka iti adu alakaw. Uwan nga rod na. Tapno uray once in 2 weeks kumati pa nagpurchase ko iti lakok iti ili. Ay wen tapno makatipid ka iti pasahay. Ilakwan nakman iti may sa kilo ang karne ti baboy, kumare. Anya pa ay kumare. Sinigang, kumare, kan may sarap pat apitchay. Imbag lang isagpaw kuman. Ay, mabiit lang, kumare. Kasla kabarbaro man ng tiref mo, Ha? Awan kumare. Si Kaki Dimat. Madlaw mo amin na madlaw mo. Madlaw ko tasigod mo't kat may salaang tiref nga us-usaram. Ngamita, duamat tan. Inutang ko lang iti Bombay. Anya? Hulugan da iti kumare. Awan mo't ngayon pagkas ko. Anya? Iso ang naghulugan naklatan Kasta ka di, kat manungay ti hulog mo. Weekly ka di, wano inaldaw. Weekly kumare. Ngam, saan nga nga umdas ti may sa ref ko? Iso nga inkidem kun tinagala iti hulugan. 1,250 ti hulog ko iti tunggal Sabado kumare. Mayaten Anya nga tano agala akmat. Imbagla pagistakak iti abasto dagiti anak ko. Tapno sa anak nga umay gumatgatang iti inaldaw. Katwan ako mare.
No kayat mo, siya akong ti makisarita iti bumbay na galaak. Tapos nintun sumaron alawas, kat makaala ka matan. Un man kumare, takasaritak nila kay ko may papaniti dayta. Nakunak ang mga latalaangan iti hulugan aref, taawan mo ti umdas a pagkas talakay. Kitsi ka man bakit? Mangala ka. Tulungan kang agbayad. Sana balit a weekly mo. Sana kasi ti dagduma a Bombay ngay naldaw dang agsingir. Aywan alakay, nakunamot kit din ni baklaan na singpot kano da di abumbay, saan nga istrikto. Kasla ka di? Ikaw na. Mangala ka. Kasaritam ni kumarem. Tagaranturan na kapilaang. Wala kay, kasaritak inton bigan. Bayit ngagpaysuday ta ka na panunot mo. Tapos saan ka nga inaldaw? Ang parang gumatang iti sidain na itubing. Wen nga rod, saan na bale, ta inton malpas ta ahulugan, awanen, saan tan amangala. Reflaeng at talaga ti kasapulan tayo dito'y balay. Wana. Isupay titaktak mo ang mapan gumatgatang iti sidain. Dakkel mo ti maitulong na kay. Nay, kasla kabarbaro mo tay taref mo kumaray. Sana kasla. Talaga ka barbaro kumare. Nadlaw ko ata sigud mo't ngamin amay sa laang tiref mo. Ngam ita, duwamot tan. Hulugan lang dayta. Anya? Hulugan? Wan mare, inutang ko iti Bombay. No idikat kwarta ti ot-otaken ko ana, gamit mo't itan. O na yan kumari. Kung naklaki din o ginatang mo akas. Siga kitimot. Awan man pagkas ko. Amumatan. Admin maintenance ti amami. Iso ti may sa papapan ti income ko dito store ko. Sa bagay. Iso pinatos ko na ati hulugan. Sana bali, ta sana mapupuutan kat malpas tumadlaan. Un, ako mare. Nga may mayat lata nga no cash. Akas la itiref ko. May mayat ti cash. Tapno awan pampanunod. Mabay bayadan. Sa pay dakkel ti patong nagita Bombay ada kita. Anya lakit din. Anya? Kayat mo asawan? Nagala ka mo't itiref a hulugan, kumare? Wen kumare pariha, nagala ak iti nagalaan ni bakla. Kat, manungay ti ihulhulog mo iti weekly? Kasmat laeng iti ihulhulog ni bakla. 1,250. O, na yan, kumare. Di ka pa'y lang in cash. Tapno awang pampanunod, mabaybayadan. Anya nga rod kat awan mo't kwartak a pagkas ko no bilang laeng mare. Amumatan, ado ti paggasgastusan mi iti asawak. Tuition fee pa'y lang dagiti anak mi kat manumatan agatan. Hay, naadaan kayong agpayso iti ref. Ngam, hulugan mat. Anya? Naimbaglaki din da sa anak na ipada kada kayo. Ada ref ko nga LJ, ngam saan a hulugan. Kas day di ginatang ko iti chongsan. Kasta ka di? Ay kat pagyamanam latan ako mare, tada kwartam nga inggatang mo. Saan kan anaghulugan? Anya lakit din. Anya laki din nagijaan Nelia kin bakla. Ipadlaw dalauna iti kinagraramanda. Ha? Taape anak ko nam dayta. Pait, pariya. Ay na, apo. Ada ka barbaro aref ni bakla. Isu adwa mo tan ti ref na ije store na. Pudno ka barbaro nga maho, hulugan mat. Anya, kita niya kumaitan hulugan tirif na. Ay, katawa ka. Nagsasao ngamin, kunamla no isu abak nang. Uray de dyan Nelia, kunamla no bak nang. Ngam hulugan mat ti ref da. Anya laki din kunakmanan. Sika talaga pariya. Tilay kami ti isyong. Ultimo hulugan aribda. Adda may bagbagam. Ay, katwa na. Naimbagpay kanyak ta saan nahulugan ti ref ko. Cash ko naman. Anya? Awan pang panunutak abay bayadak iti tunggal lawas. Nagtal na ka man.
Anya nga wan baybayadam ngay bagbagam mo. Gapulang tadida mo tilon mo, kastagi din ti bagam. Ay, agulema ka, no di mo kahit awilding ang tangiwa mo. Lima lalakyan ka at chismoso. Salpag ka. Nana, nakita yo ka di ti kabarbaro aref ni bakla. Kan kastamot ng ti ref dahi Anelia. Ay, wan, nakita ka. Apay ka, day. Kunaklaki din o kas day sa magayam. Anya? Dangag pa ti kabarbaro aref dangam ayu hulugan mo. Nay, kat anya nga iti parikot iti day, taparya. Di dakla tultuladen. Cash amin dagiti usar ko di balay. In cash ko ti ref may. Kastamot ti washing machine may kabarbaro. Anya? No, agsasao da di bakla kunam lansan nga agutang. Uray da di Anelia. Ngam ne, puro matgayam utang ti usar da. Si kamay. No siyak, awan mat siguro ti dakas iti panangala da iti hulugan a ref. Lakit day, agbaybayad da iti hustaw tunggal lawas. Aniya? Ken maysa, pagbambanugan da ti baybayad da. Saan da matataktakaway? Anya lakit din pariya. Diyos ko pakawanam. Anya nga tayo ti parikot na, no at darif ahulhulugan tayo ti bumpay. Jakman ammo iti dayjay a babae. No anya laon ti parikot na. Nakakapanggigil siya. Intun kwan. Jak makapagtepel kat pagsasawak tawalan bain. Ay nabay amon kumare, tinapatag kat awan ti dakes nga aramidan ta. Ay saan? Saan nga uso pa'y kanyak ti pakpakumbaba? No maminsan, no kanayong tangag pakumbaba, kat abuswan dama ti kinasingpa. Sa bagay matkit di Saan ta matataktakawon ti hulhulog tayo ti rev? Ngam no apay anas kan aya, ama pa na istoryaan iti tatao. Anya lalaki, din! Kasaritam tulaangan inton maranaam kumare. Kasaritam iti nasayaat. Matibab ko ti subsub na day niyang babae ko naktuman. Pudnutin ako na ni baklagan ka. Noon niya nga tangamin ayat ti pakibibyangan ni Paria ito hulhulugan niyo aref. Ay, jakman ammo iti dayjay a babae. No apay anasken pa'y amapan na istoryaan iti tattao. Una yan akaruba. Uray saan damot pakibibyangan, makibibiyang da. Nairwam tayon iti kasta nga ugali ni Parya. Sipod pa'y kat man nakibiyang dayjay. Iso nga ado dito lugar tayo ti saan nga akin kayat ito ugali na. Kaputa man nakibiyang amin. Awan bibiyang ko. Tinapatag kat nadalos ti pagtataudan ti baybayad ko iti ref a huluhuluga. Sa bagay mo't kid diya. Iso nga oray mapan na kami istoryaan. Ayos lang. Ago maangag istorya. Anya lakit din. Ning, at nagsardeng ang motor di tarwar bakang. Ay sus, tiag singer samot iti utang ko day talakay. Ay kitsang mo ma. Narumwar ka man duling, ibagam nga awanak. Anya? Ay apo pa riya. At chinilas mo jerwar. Amudang adda ka dito yung Anya ka matan? Di ka pa amo di makisama mat. Rumwar kan, ibagam nga awanak. Anya lakit din. Ni, tasuruan nakpailahan nga gulbob mo. Salbag kide. Rumwar kan ata da jirwar nga agur oray. Ibagam nga ada na panak. Duling! Aday ta, kundi uyaw ka kadagiti kukumarim nga darif na hulugan. Ngam sikangay. Anya? Inkas mo ngagpaisutin na alamarif. Kan washing machine. Ngam inutang mo mula ang timbahad mo. Anya lagi ding.
Sumardang ka man, Duling. Ang mga no adamakangagan ka. Narigatan. Kit ibain mo no bilang tamamon da. Unay kan pa niya pa eh. Lumanabid. Mala, agduling kang agduling. Aging ka matiliwanda ka. Kas na ko na ti kuligdor. Manumutin na bulan ng ilamlam mga mida. Into no may alawas. Kit kas talata. Kaswanda ka ni tista pa. Anya? Uyawam kang katawam na kiti karuba nga darif ka hulugan da. Ngam kas ladak-dakkal pa iti utang mo ngam isuda. Duling! Agbaying ka mamut pa niya. Siyak nga asawam ti mababaying ka pwede kas tangaramid mo. Salbag ka. Pumapay ti ugalim mo. Pariya ka talaga. Kasla ka na yun, nga da nakaparada ang motor dita sa angot ti balay da pareya. Wine, tasap-sapulan da ka no ni Parya. Ha? Tabi na na. Saan magaya pa nakabaybayan iti utang na iti bangkaw ang naglonan na? Anya? Aglamlamang ka na, tawan ibayad na. Ti inutang na kanu a kwarta, kat iso tinangikas na iti ref kan washing machine, nga ipampanakal na saan na kanu nga inutang, kan saan kanaw a hulugan. Hay, unay na pareya. Pangas na amin na pangas. Uyawin na amin na makita na. Oray saan mo anak uyaw. Sa ita, isumagayam ti dakil ti utang na. Kinaswanda ka na iti estafa. Aniya? Kasta din, ana. Wan, sigun iti ipag na, kinaswanda ka na, tamanumutin abulan asaan ang nakabaybayad iti utang na. Aniya? Saan lang nga rin ang nakabaybayad? Aglamlamang pay. Iso a husto lang ang kinaswanda. Tapno agnakam. Kan, maamiris na dagiti pananguy-uyaw na itipada na nga adda utang na. Ay naapong! Kunak lakid din no apeng agkuti-kuti ti sako ang nakakabil dito asi ti kulungan ti baboy. At ka magayam dito yung aglamlamang. Pangasim ko, Mari. Ang uliyam kamat ko, maa. Aniya? At nandito ni pariyang aglamlamang. Umay kayo ditoy. Da kayo mang sapsabol ka ni pariya. Salbag ka kay di bakla. Awanan ka itibain. Ala, umay kayon. At ni pariya dito kulungan ti baboy. Dito yung agdul-dulin tawanan bain. Lumitin nga aldaw sapsapulin da ka. Imbes ang makisalita ka, may papanito utang mo. Ngayon saan may taglimlimeng ka kati. Kuha, sir. Ala, sumulot ka kanyak. Sarge, lipitin nyo ti iba na. Sige, sige, No di mo kaya't apo sa asan ka. Sige. Aday ta. Maikulong ka kuman salpag ka. Anya? Uyaw-uyawan na kami. Anadan kami iti ref ng hulugan. At least, oray hulugan, ang paypayag kami iti husto. Kat ala husto kumamutan Husto mo tan nga. Tarupam Oy, husto tinako na ni bakla, kumare. Ni, Marinelya. Uray hulugan ti usarme. Agbaybayad kami iti husto. Saan akas kan ka nga ilamlam mangam dagiti agsingir kan ka. Anya? Ipampanakal mo akas dagiti ref kas kada washing machine mo. Ngam inutang mo matlagaan timbayad mo. Saan nga dakis ti umutang? Ngam ti dakis na, saan mo binaybayadan? Ilamlam mangampay. Ala, husto kumamutan Nakababainan ka dagiti tattao. Matumpakan san? Huston tarupam. Nakababain ngay bagbagam. Sikat yawanan bain. Lakay, abay, saan nakadi atulungan?
Buy-buya anak madlatan. Kahit anyangay ko mati may tulong ko ka. Siga mo tinaguutang itidak kalagatan. Anya? Saan ka mga imbaon tapno umutang ka? Tapno dalay gatang mo iti agkakanginang usar. Tapno da pagpasikat mo iti karubam. Salbag kagidiya. Lakay. Isungay ta, no ti utang mo ti makagapo iti panakaikulong mo. Ay kit aklo na ma. Basol mo na ida, pareya. Duling. Ay, saan nang iramraman? Tawan amok iti dayda. Anya lagi din. Ay, anya laki day. Uray hulugan ti usar, laki day mabayadan. An-anwen ti kas, no inutang mutla ang tinaybayan, ano saan na mabayadan, kit isupay ti pakaikulungan. Ay, anya laki day. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay.